Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Nagpuyo kita sa usa ka matahom nga kalibutan. Makita nimo sa imong palibot ang mga katingalahang butang. Balikan nato ang sinugdanan ug tan-awon nato kung unsa ang mga istorya sa Biblia. Karong adlaw, paminawan ninyo ang istorya sa paghimo sa kalibutan. Ang pagmugna sa kalibutan. Sa sinugdan, gimugna sa Ginoo ang kalangitan ug ang kalibutan. Ang kalibutan kaniadto wala pay porma ug hawan pa. Nalukop kini sa tubig ug gitabunan sa kangitngit. Ug ang espiritu sa Ginoo nagalihok diha ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Ginoo, muhayag, ug diha-diha mihayag. Nakita sa Ginoo nga maayo ang kahayag. Unya gibulag niya ang kahayag ug ang kangitngit. Gitawag niyag adlaw ang kahayag ug ang kangitngit gitawag niyag gabii. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mutungha ang wanang aron nga mabahin ang tubig. Ug gihimo sa Ginoo ang wanang nga nagabulag sa tubig sa ibabaw ug sa tubig sa ubos. Kini nga wanang gitawag sa Ginoo nga kawanangan. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Ginoo, matingob sa usa ka dapit ang tubig ubos sa kawanangan, aron mutungha ang malang dapit, ug natuman kini. Gitawag niya yuta ang malang dapit, ug dagat ang natingob nga tubig. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Unya miingon ang Ginoo, manurok sa yuta ang nagkalain-laing tanom, ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikatulong adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mutungha sa kalangitan ang mga butang nga naay kahayag aron sa pagbulag sa adlaw ug sa gabii, ug mahimong ilhanan sa pagsugod sa mga panahon, mga adlaw ug mga tuig. Mudanag sila sa kalangitan sa paghatag ug kahayag sa kalibutan. Ug natuman kini. Nahimo ang duha ka dagkong mga butang nga may kahayag. Ang mas dako mao ang adlaw nga muhayag ug kahayag kun adlaw. Ug ang gamay mao ang bulan nga muhatag og kahayag kun gabii. Nahimo usab ang mga bituon. Gipahimutang sa Ginoo kini nga mga butang sa kalangitan sa paghatag og kahayag sa kalibutan kun adlaw ug gabii, ug aron sa pagbulag sa kahayag ug sa kangitngit. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaapat nga adlaw. Unya miingon ang Ginoo, mapuno sa nagkalain-laing mga mananap ang katubigan. Ug maglupad sa kahanginan ang nagakalain-laing mga mananap. Busa gihimo sa Ginoo ang dagkong mga mananap sa tubig,
ug ang tanang matang sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig. Apil ang tanang matang sa mga mananap nga nagalupad. Ug nakita sa Ginoo nga maayo kini. Unya, gipanalanginan niya kining tanan nga nagaingon. Lakaw kamo og pagpadaghan. Kamong mga mananap sa tubig ug mga mananap nga nagalupad. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Ginoo. Tungha ang nagkalain-laing mga nanap diha sa yuta. Ang mga hayop nga ihalas ug dili ihalas. Ug mga hayop nga nagakamang ug natuman kini. Gibuhat sa Ginoo kini nga mga mananap ug nakita niya nga maayo kini. Unya miingon ang Ginoo, magbuhat kita og tawo nga sama kanato. Gamhan nila ang tanang matang sa mga mananap ug nagapuyo sa tubig. Ang nagalupad, ang nagalakaw ug ang nagakamang. Busa, gimugna sa Ginoo ang tawo, lalaki ug babayi nga sama kaniya. Ug gipanalanginan niya sila nga nagaingon, panganak kamo ug daghan aron maluhop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahan ninyo kini ug kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap. Unya miingon ang Ginoo, gihatag ko kaninyo ang tanang mga tanom nga adunay liso ug tanang bunga sa mga kahoy ingon nga inyong pagkaon. Ug gihatag ko usab sa tanang mga mananap ang tanang lunhawng tanom ingon nga ilang pagkaon. Ug natuman kini. Gitanaw sa Ginoo ang tanan niyang gibuhat ug nakita niya nga maayo gayud kini. Miabot ang kagabhion ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaunom nga adlaw. Human ug mugna sa Dios ang kalangitan, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Nahuman niya kini sulod sa unom ka adlaw. Ug mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Gipanalanginan niya ang ikapito nga adlaw ug giisip niya kini nga usa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay niining adlawa, mipahuway siya human niya gimugna ang tanan. Mao kini ang sugilanon mahitungod sa pagmugna sa kalangitan ug sa kalibutan. Thank you for watching our first story. Please subscribe to our channel so that you can see more of our wonderful stories in Bisaya language. Sa Ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Salamat sa pagbisita sa akong channel. Karon, atong ipadayon ang mga istorya sa Biblia. Ang mga kinutlo sa Biblia ning basahona gipamubo nako. Gihan ay sila sa yanong pinulungan aron ang mga gagmayng kabataan makasabot sa ilang kahulugan. Hello my friends! Welcome to my channel. I'm so happy that you have visited this channel to listen to the stories of the Bible.
I have shortened the stories and I'm using simple words in Cebuano language so that young readers can understand, and also so that foreigners and fellow Filipinos who are learning Cebuano language can understand and learn the language easily. And now, as we begin the next story, please subscribe now and hit the like button so that you can be notified on my next upcoming videos. Daghang salamat! Ang unang sala. Ang unang lalaki ug babayi nga si Adan ug Eva nagpuyo sa usa ka matahom nga tanaman nga gihimo sa Dios alang kanila. Apan si Satanas mianhi ingon nga usa ka tuso nga bitin ug gitintal niya si Adan ug Eva. Nakigstorya kay Eva ang bitin ug kini nangutana sa iya. Giingnan ba mo sa Diyos nga dili ka mo magkaon sa bunga sa mga kahoy? Dili. Ang kahoy ra sa tunga ang gibawal sa amo, tubag ni Eva. Kung kami mukaon ni ini, kami mamatay. Ug mitubag ang bitin. Dili ka mamatay. Miingon ang bitin. Adunay rason nganong dili gusto sa Dios nga mukaon mo gikan ni ini nga kahoy. Kay kung mukaon mo sa prutas ni ani, mahisama ka kaniya. Mahisama kag Dios. Mahibal-an nimo kung unsa ang iyang nahibal-an. Ug tungod ni ani, mikaon si Eva sa prutas. Ug iyang gihatag ang uban kang Adan nga kauban niya. Mikaon sab si Adan. Ug diha-diha dayon, nahibal-an nila ang mga butang nga wala pa nila nahibal-an kaniadto. Usa ka butang nga ilang nahibal-an, mao nga sila naghubo. Nagdali-dali dayon sila gitahi nila ang mga dahon aron matabunan ang ilang kaugalingong lawas. Wala pa sila nakabati o kahadlok o kaulaw kaniadto. Apan karon, nakaamgo sila nga adunay sayop. Adan, ang Diyos mitawag. Eva, nagtago mi, tubag ni Adan. Naghubo mi. Ug miingon ang Diyos, nasayod ka ni Ana, tungod kay mikaon kagikan sa bawal na kahoy. Nang hupaw ang Diyos. Unya, gibasol ni Adan si Eva. O gibasol ni Eva ang bitin. Silutan ko kamo, ang Diyos miingon kanila. Halas, kinahanglan nga magkamangka sa imong tiyan. Ang anak sa usa ka babayi magpildi kanimo. Eva, sugod karon makabati kag kasakit sa pagpanganak. Adan, sugod karon maglisod na og tubo ang mga tanom. Maglisod kag pagpangitag pagkaon. Unya ang Dios naghimog mga biste alang kang Adan ug Eva ug gipapahawa niya sila sa tanaman. Nagbutang siya didto ug anghel nga may nagdilaab nga espada, aron dili na sila makabalik sa tanaman na Eden. Ug mao kana ang istorya sa unang sala. Sa sunod natong episode, atong susihon kung unsay nahitabo kay Adan ug Eva paggawas nila sa tanaman sa Eden. If you have any comments or suggestions, you may contact me in my Facebook page, Bisaya for Kids by Mama Amor. Please share this video to your friends and family so that they may also learn Bisaya language, and of course, so that kids can learn the stories of the Bible. Salamat! Bisaya for Kids! Woo-hoo! Whatever. Ay, may na profit
Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Karon ipadayon nato ang mga basahon sa Biblia. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Si Noah sa English matawag kini nga Noe sa Binisaya. Ug mao kini ang istorya ni Noah o Noe ug ang lunok. Ang yuta napuno sa mga tawo. Apan sila nakasala pag-ayo nga ang Dios nagbasol nga iyang gibuhat sila. Nakahukom siya nga magpadala og dakong lunop aron mabanlas ang tanang katawhan. Adunay usa ka tawo nga ginganlag Noe nga dili sama sa uban. Si Noe nahigugma sa Dios ug mituman kaniya. Nakahukom ang Dios nga luwason si Noe ug ang iyang pamilya gikan sa lunok. Si Noe may usa ka asawa ug 3 ka anak. Ang ngalan sa iyang mga anak nga lalaki mao si Sem, Ham ug Yapet. Ug ang matag usa niining mga anaka may usa ka asawa. Busa 8 ka tawo ang pamilya ni Noe. Ang Dios karon nagsugo kang Noe sa pagtukod sa usa ka dakong arka. Kining arkaha maoy dako sama usa ka barko. Apan kung tan-awon maurag usa ka dako nga taas nga kahon. May 3 kini ka andana. May mga lawak kini alang kang Noe ug sa iyang pamilya. Sa mga mananap ug sa mga pagkaon ilang gikinahanglan. Ang Dios misulti kang Noe. Ako magpadala og usa ka dakong lunop sa tubig ug laglagon ang tibuok kalibutan. Ang tanang di makasakay sa arka mamatay. Si Noe ug ang iyang mga anak misugot sa Dios ug misugod sa pagtukod sa arka. Apan ang ubang mga tawo nangatawa lamang, walay bisan kinsa nga mituo kang Noe. Tapos sa daghang tuig, ang arka nahuman. Karon ang Dios misulti kang Noe sa pagpasulod sa mga mananap ug mga langgam sa arka. Ang Dios miingon nga pasudlon nga tinagurha ang pipila ka matang sa mga mananap, laki man ug bayi. Apan sa ubang mga matang sa mga mananap, ang Dios misulti kang Noe sa pagpasulod ug tinagpito. Gituman gayud ni Noe ang giingon sa Dios. Human ni ana, si Noe ug ang iyang pamilya usab misulod sa arka. Unya ang Dios misira sa pultahan. Giserhan sa Dios ang pultahan. Ang tubig nahulog gikan sa langit ug misaka gikan sa kadagatan ug mga lanaw. Ang tanang patag na yuta natabunan. Bisan ang kinatas-ang kabukiran nahanaw ilalom sa baha. Nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Ang tanang katawhan ug mananap sa gawas sa arka nangamatay. Sa kasamtangan, si Noe ug ang iyang pamilya ug ang tanang mananap luwas sulod sa arka nga naglutaw sa baha. Ang Dios wala makalimot kang Noe bisan sa makadyot. Ang Dios nagpadala og hangin sa paghuros. Mihubas ang tubig. Human sa 5 ka bulan, ang arka nahipatong sa bukid sa Ararat. Nagpadala si Noe og usa ka salampati. Sa dihang wala na kini mobalik, nasayod siya nga luwas na kini.
sa namalan na ang yuta, gisugo sila sa Dios nga manggawas sa arka. Ang unang balangaw. Dayon si Noe ug ang iyang pamilya misugod sa usa ka bag-ong kinabuhi sa gawas sa arka. Nagbutang ang Dios og balangaw sa langit isip usa ka saad nga dili na niya bahaon pag-usab ang tibuok kalibutan. Mga bata, unsa nang balangaw? Nakakita ka na ba sukad og balangaw? Tama, matawag kini nga rainbow sa English. Ang balangaw o rainbow nagrepresentar sa saad sa Ginoo nga dili nagayud niya laglagon pag-usab ang kalibutan pinaagi sa usa ka lunop. If you have any comments or suggestions, you may contact me in my Facebook page, Bisaya for Kids by Mama Amor. Please share this video to your friends and family so that they may also learn Bisaya language, and of course, so that kids can learn the stories of the Bible. Salamat!